kita mag-iusa. Mga damgo na to ako atong aptan. Bisan sa pagsulay di ta mahadlok. Kay kita magtinabanggay padayon lang. Sa matag buntag musulod ta sa klase, magdala og damgo handang makabot ni bisan kapoy, bisan lisod, paningkamot lang ayaw pag-undang. Atong mga maestra maayong mutudlo, si Mrs. Corbin sa Filipino, mga pulong nga matun-an atong gamiton sa pagdiskubre sa atong kaugalingon. Si Mrs. Huesca sa English nagtudlo, grammar ug story sa ton giampo, pulong nga sakto atong gamiton para sa kalibutan nga atong padulngan. Lo padayon mabini di ta muhunong, mga hagit atong atubangon, respeto gugma, maghiusa kita, kabutan damgonggo, sa kaugmaon mo dangat. Sa ASP ug AP si Mrs. Betinol, moralidad ug kasaysayan iyang gihulma para atong masaptan unsa ang hustisya, maayong asal atong panganduyon. Sa mape si Mrs. Palmera, sayaw ug kanta atong ipasigarbo, pagpahalipay pagatiman sa lawas, himsog na panghuna-huna atong gikinahanglan. Si Mr. Oreta sa math nagatudlo, problema sa numero ato nang masulbad, pasensya lang pagsabot ug maayo kay sa kinabuhi kinahanglan tagpaningkamot. Sa padayon mabini kita muhunong, mga hagit atong atubangon, respeto gugma, maghiusa kita, kabot ang damgo, sa kaugmaon mo dangan. Sa science si Mr. Niday, naghatag kahibalo nga di malikayay, sayensya atong gamiton sa kaayuhan, para sa kalibutan atong buhaton. Sa HRG ug advisor siya gihapon, si Sir Niday nga nagiya ka nato, magtambag ug maminaw para kita mulambong. Sa TLE teachers daghan kaayo, kinadman ug abilidad, ilang gihatag atong gamiton, atong palambuon, kay kita ang kaugmaon. Mabini maghiusa ta, walay biya ay walay mahadlok, ang damgo at